kung siya nga klase yung ginikanan sila ni Adan o Eva, no? Original sin ang atong topic. Tapos, ang katapusan nga itong isgutan, venial sin, no? Venial sin. So, nakakita dere kada Miyerkules o kada Biyernes sa pagpaminaw sa lectures. Pero gusto na ako may buwan, kita na dere dili para makat-on, okay? Kung dili, nakakita dere kay mahimong mag-umol o mga magwawali. Ha? Kita tanan mga magwawali. Evangelizers kita. We are apostles. Ingon si Jesus, teach them all the things I taught you. So dili kita dere mo ni are para lang mo katon. Ni kita dere para magbansay kay kita mahimong mga magtutudlo. Okay? Lahi ang pagpaminaw sa usa ka gusto lang mo katon, lahi ang pagpaminaw sa usa ka tawo nga gustong magbansay kay siya sa mutudlo. Palayagog ingon, ako usa ka apostoles. Again, 1, 2, 3. Ako. Kita tanan mga apostoles, mga ingson. O kining atong topic karon, usa ni sa pina ka-importante nga topic. O daghan kayong wala nakahibalo ni ini. Official kini nga pagtulon-an sa simbahan o kini nga topic kung makahibalo gani dako kaayo nga porsyento ang matabang sa imong kaluwasan. Okay? So last week ang atong gitunan is venial sin. Ang venial meaning sa Latin nga pinulungan venia meaning forgiven. Mapasaylo nga sala bisag dili ka mga opisyal sa pare, minor nga sala dili makapatay og kalag. Karon adto kita sa topic sala nga makapatay og kalag, sala nga makalaglag sa impierno. Unsa man ang unsa ni nga sala? Mortal sin. Okay, so ang venial sin og mortal sin mao kani ang sala nga ginatawag nga actual sin. Okay? So, ang actual sin lahi sa original sin. Tungod kay ang original sin sala nga wala nato gibuhat, gibuhat sa atong ginikanan. Adan og iba. Ang actual sin sala nga kita mismo ang nagbuhat. Okay? So importante ni nga makatunan nato ni classification para sa pagtudlo nato dili kita malibog o organized kita sa atong pagtudlo. Can my soul die? Pwede ba mapatay ang akong kalag? Pwede. Figurative speaking. Figurative speaking. Na? Ang Bible, mugamit usahay og termino nga ayaw kahadlok sa makapatay sa lawas, pero dili makapatay sa kalag. Pero ato manghihisgutan, nga ang kalag di magina siya mamatay kay pagkapatay sa tawo magpadayon man pangabuhi dito sa langit or sa impierno. Pero usahay gamiton ang termino murag pasumbingay nga mamatay. Kung mo yun, mugamit na gani ang Bible o mamatay ang kalag, meaning ana ang kalag na impierno mo na siya. So mo na figurative speech. Okay, so wala may bata dere, pakita lang ako ng picture medyo ano, graphic.
Mau ganing example ni Father Leo Tracy, para masabtangin ninyo. Kung ang usa ka tao mo dunggab sa kutsilyo sa iyang dughan, mamatay gid siya. As simple as that, period. No? If a man commits a mortal sin, he is spiritually dead. The story of mortal sin is as simple as that and as real as that. When you commit a mortal sin, mahimo kag mortal sin, ang imong kalag kanhi buhi tungod sa bunyag, mabalik og kamatay. Mura ka og nibalik na pod ang original sin. Pero di na magina mabalik. Pero sa original sin, patay ang imong kalag, nahimugso ka nga patay. Gibuhi kini tungod sa bunyag. Apan sa paghimo ni mog mortal sin, imo na sa gibalik og patay. Diha sa bunyag mangigsuon kita giluwas, no? Giluwas sa espiritual nga kamatayon sa atong Ginoo. Binuhatan kini ni Adan og ni Eva, no? Og diha sa bunyag nahiusa si Kristo. Sa bunyag si Kristo mihiusa sa tawo nga binunyagan, nga gibunyagan, no? So ang resulta pagkawala sa original sin. Ang resulta niini ang panaghiusa sa espiritu ni Kristo diha sa espiritu sa tawo nga gibunyagan. Og sa pagbunyag diha nagsugod ang ginatawag nga supernatural life. Everybody, supernatural life. Kung wala ang Ginoo, kung wala ka nabunyagan, ang imong kinabuhi ginatawag natural life. Natural lang. Earthly, yutan-on. Pero kung ikaw nabunyagan o si Kristo mihiusa diha kanimo diha sa bunyag, ang imong kinabuhi, kung naa ka sa ginatawag nga grasyang makasantos, sanctifying grace, karon ikaw, galingkod diha, nga naay grasyang makasantos, ang imong kinabuhi, bisa galingkod lang ikaw, itawag supernatural life. Okay? Now, karon nga kita binunyagan, sugod sa pagbunyag, kanato, nahimo na kita ang anak sa Dios, luwas na kita. Ang responsibilidad nato, sugod niya ng taknaan nga ikaw nakadawat sa grasyang mga santos, ang imong responsibilidad nga imong himuon ang tanan nga kini nga grasyang mga santos nga kinabuhi sa Dios nga naa kanimo dili mawala. So in English, i-preserve. Unsay kisay maayo mo translate kay mo say ay binisaya sa preserve ang ako sulti ang ako binisaya sa preserve kay preserba mo ya preserba napay mas nindot pa siguro ana no i-preserve. So imong paningkamutan nga magpabilin na no? Magpabilin ka nga sa ing anang estado mo na responsibilidad nato mo na tawag ni San Pablo, work out your salvation with fear and trembling. May kahadlok o pagpangurog. So, kining sa kaluwasan na dawat na imo, imo nang mintinaron. Way labot nga imong mintinaron, okay? Imong patubuon. So, unsay atong responsibilidad? Duha. Tapos isgot ako ang ikatulong nga responsibilidad. Una, imong magpabilin ka ni anang estado. Kadua, patubuon. Dili pwedeng stable lang. I mean, akong board mate, Brad, atitag Bible study. Ah, di lang. Kaya naman, na naman ko'y pagtuo. Na ako'y pagtuo, Brad, pero kontento na ko, gusto, dili na ko gusto madungagan, di po ko gusto makulangan. Gusto na ko diha lang. Hindi na pwede. Kung ngayon si ang Ginoo, love God with all your mind, all your heart, and with all your strength. So, mayong gani with all your mind, meaning ana, tuon ka taman-taman. Eh?
So, kini nga grasyang makasantos nga nadawat nato sa bunyag, nahimo na kina anak ni sa Ginoo. Sa panahon nga ang Ginoo mihiusa kanimo diha sa bunyag, di naging kaniya buyaan. Di gid siya mawala. Munang di kita mahadlok. Okay, di ba? Sa mga pili, sa mga tao walang forever. Yeah. Nga sulti tong lalaki ug lami kaayo ang mga penaltiyon sa mga babae para lang sugton kahuman biyaan. Nga bisag unsa unday, wag yo pila ka bukid akong tungason, pila ka bulan akong kwaon. Pero day walang forever. Biyaan. Pero ang Ginoo, once mo hiusa nimo, why biyay? Walay gahum diri sa yuta o sa pikas nga kinabuhi, walay bisagunsa nga makapahimulag kanimo sa Ginoo, gipromisa niya na sa Romans chapter 8 verse 38 verse 39. For I am convinced, ingon si San Pablo, kumbinsido ako nga bisan ang kamatayon noong kinabuhi, mga anghel, mga demonyo karon sa umaabot, present, future, o sa mga gahom, height or depth, kataas o kalawom, bisag unsa nga binuhat, dili makapahimulag kanimo sa gugma sa Ginoo diha kay Kristo Jesus. Ipromisa niya. So, muna nakatindat niya na. Kaya ang gugma sa tao, walang forever. Pero ang Ginoo, forever. Infinity, walay ginutuban. Monay bot pasabot, insaktong pagsabot na ini nga bersikulo. Okay? Dili ka mahimulag. Pero ang atong mga igso o mga born again, giabuso na yung bersikulo. Monay nga bersikulo ang ilang kutloon, tanawa brad. If you receive the Lord Jesus as your Lord and Savior, bisag unsay buhaton nimo, langit na yung ka, luwas na yung ka. Tanawa o. Mao niyo, bisag unsa kuno, demonyo kuno, di yung kamahimulag. Sayop nga pagsabot. Para nako, demonic nga pagsabot. Kay wala nagsulti dire nga di na yung kamahimulag. Ang gisulti na ni promisa ni sa gugma sa Dios nga dili mawala. Pero unsa may makapahimulag kanimo? Ang makapahimulag kanimo ikaw mismo kay naay kagawasan. Sa panahon nga ikaw nabunyag, nabunyagan, sa panahon nga ikaw midawat sa Ginoo, wala ka na himong robot. Wala gikuha sa Ginoo ang imong gahom sa kagawasan. So, kung ikaw na mismo ang muhimo o lakang nga mupalayo sa Ginoo, kung saan nimo pagpalayo sa Ginoo, muhimo kag sala. Sala nga mortal. Kini, bisag demonyo. Ang ipasabot nila, bisag demonyo ko no, dili makapabulag nimo. Meaning, tubag kini nga bersikulo sa mga tao nga may ngong kagbrad, bulo ka, na i-cheeks gabi iba. Naghubag kayo, puo kayong shorts, pula kayong lips. Tintal yung ba? Tapos, yung nga demonyo, mag-demonyo, siguro to nakapa, kung anak ko, di ko agwanta, brad, bisag ikaw pang nasa akong kanil, makasalae ka. Demonyo gito nakapatulod na ko. Kini nga bersikulo, maone ang makapa sulte nga wa kay rason, wa kay alibay. Kaya naman, gipamatudan ni ini nga bersikulo nga ang demonyo dili makahimo nimo sa pagpakasala. Walay makapugos kanimo sa paghimo og sala. Meaning, ang paghimo og sala, imong kaugalingong desisyon. Ang demonyo, ang yawa, igo lang mutintal. Pero dili sila makahilabot sa imong kagawasan. Dili sila makahimo pag-violate sa imong free will. So, wa kay alibay. Muna yung ipasabot niya na. Muna yung saktong pagsabot. Dili kay, bisag mong si buhato ni mo, basta gidawat na ni mo si Kristo, imong manluluwas, luwas na ka. Demonic. Muna ginatawag at ginateach sa mga born again, once saved, always saved. That is, maunang daghan kay mga born again, hala, premarital sex dito, why kaso kay pagka-Domingo, praise the Lord, aleluya naman po. I love Jesus man. So,
we can only be separated. Pareho kun sa usa giniganan nga di mo tuo ang anak sa mga seryoso nga mga bagay, no? Full consciousness, kabalota, abli atong mata, nga gisupak yun nato ang kasuguan sa Dios. Free choice, gi-refuse nato ang atong obedience kay God, ang atong pagtuman, atong gihikawan ng Ginoo sa atong pagtuman. In that case, we committed mortal sin. Sa mga seryoso nga bagay nga iyang kasuguan, imo siyang gituyo ug supak. Huh? So that is mortal sin. In other words, death-dealing sin. Makamamatay nga sala. So this conscious and willful disobedience of God in a serious matter. Huh? A rejection of God. Mura gini akong kanunay makuan. Example kay mga lalaki karon kumo na mo gaya karon sa atong kultura murag kanang naaga ni kay number 2 number 3 murag sikat ka, no? Kung mas macho ka, mas tigasin ka kung naa kay an. Tapos ang mga adultery karon gihimo nang joke-joke or ordinaryo na lang, no? Poison mo ni paborito nga arma sa yawa, daghan kay madala niya sa impierno tungod nining adultery. Sin against chastity. 6. Abi niyo laki lang yung mga bit, pati po bahay po, no? So dili na po ang tanang mortal sin pangabit, daghan ay pangawat ay panglibak ng mga what? So daghan istoryahan nato na lang yung topic. Sa paghimo nimo og seryoso nga bagay ng mga paglapas nimo sa mga seryoso nga bagay sa Ginoo, parehas lang nga imong gi-reject si God. Ang uban, abi nila, para kuno makahimok ang mortal sin. Ang iban, abi nila, para ma-impierno kuno ka. Mungingon ka, I hate you, God. Di ko nimo. Di ko nimo. Why Ginoo? Wa ako, di ko mo to. Abi nimo, ingana lang. No. According to Saint Alphonsus Liguori, daghan mga balaan nga tao tuwa sa impierno. Kay wala muluntad, hantod sa katapusan. Balaan primero, pero pag sa dayon na lang kamatayon, wala sila naghinulsol sa ilang gihimo ang mga sala. Daghan pang mas balaan nato. Kabalo ba mo? Si Judas, si Judas, sa buhi pa, nagbuhi og patay, nakahimog mga milagro, nakapangayo, nakapangilin og yawa. Managisulti sa Biblia, Ginoo, sa imong ngalan, nangilin mi yawa. Sa imong ngalan, nagayo mi. Sa imong ngalan, nagmilagro mi. Pero may ngayon ang Ginoo, pahawa ka na ako mga makasasala dito ko mo sa impyerno. Not all calls me Lord, Lord. Dapat ang kinabuhi balaan. So ayaw salig sa inyong apostolado. Ang apostolado importante. Okay? Pero kung ang apostolado o ang karisma, gihatag na para sa to build up the church, dili na para sa inyong kagalingon. So, sa pag ngayon kag gupaha, ginimbihan na eh. Ang ako asawa, ang hawak kanin naman, iha, anak pa o. Oh. Yeah, talagsa lang yun yung oportunidad. No? Maot-maot na ko, pero maibog pa man ako. Talagsa na ni, gihukara na ka, di pa ni mo kaunon. Pero kabalo ka, nga kanang, kung kubit ka, masakitan ng Ginoo. Supak sa iyang kabubuton. Sa pagpili yun ni mo, imog yung kubit, wala ka kinang, di na kakinahanglan mo ingon sa Ginoo nga, I hate you God. Sa pagkubit pa lang ni mo, imong gipili ang imong kabubuton lapas sa iyang kabubuton. That is, gipatay ni mo ang imong kalag. Mortal sin. Daghang wala nakabalo ana. Daghan kayo. Mao na yung kita dere nga nakasabot. Spread this message because thousands of people are going to hell every day not knowing this. Okay? Appeal ko ana sa unang panahon. Ako naman ang giingon ninyo sa una. Biyernes Santong Dako. Na ako'y kasabak na GRO sa unang panahon. Kaya wa ko kabaluan eh. Sayop nga pag wala madeklara,
ang official nga pagtulunan, muna yung kadaot mga isoon ko, na official nga pagtulunan ng simbahan, dili masangyaw. So, sa paghimo ni mong mortal sin, murag parehas lang ipot lang ng kurinde sa mulsi. Di nakakonektado ang imong balay sa poste. So, hayag kayo, karon karit lang, kandila lang sa ta. Mamakabayad kurinde. Kagit-ngit, ang imong kalag nga gigamhan sa sanctifying grace, kahayag mag mapicturean nimo tong ganihan this Jesus. Nikalit lang may pagayan na, may kandila, pero sa tinood lang, ngit-ngit yun. No? O kini nga klase kamatayon, makangingidlas, makahadlok. Makangingidlas niya, guwapa kayo. Isa man eh. Si Britney Spears o si... Sa kainin nga singer ni Jessica Simpson. Okay? Makangidlas ko no, kaya naman, tungod kay sa gawas, di ni mo makita, guwapa kayo ka, guwapo kayo ka, himsog kayo ka, pero sa sulod, patay di ka. Mura kag sumbi, ang sumbi, patay, pero buhay, buhay, pero patay. Walay kabaho, walay, dili na ang patay, di ba, baho, naagnas. Guwapa kayo ka, pero sa sulod, nagadubok na ikaw. No? Dubok na ikaw sa sulod, pero sa gawas, buhay ka. Muna yung nakakulba sa mortal sin. Okay? Mura kag hipotos o plastic, nga gaulan o grasya, di makasulod ang grasya ka nimo. Di kasulod ang grasya nimo because you are cut off from the love of God. Kung unsa pa'y problema sa mortal sin, tanan nga imong binuhatan nga kaayuhan gikan sa una. No? Tanan nga mga pag-ampo, nga pagsimba nimo, tanan nga mga merits, merito, puntos, panas tanan. Wala tanan. Hikalimtan sa Ginoo sa panahon nga ikaw mohimo og mortal sin. Ezekiel chapter 3 verse 20. Again, unang usa ka tawo matarong mosugod og lakaw gikan sa katarong paingon dito sa kadautan. Butangan ko siya makapandol kaniya og siya mamatay. Og tungod ikaw wala mo man siya pasidan-e, eh, siya mamatay sa iyang sala. Og ang tanan niyang binuhatang matarong hikalimtan ko. Dili na ako hinumduman. So ayon mo sa lig mga isoon nga katong 1994 year 2000 ni le minister ko si FD ko preacher ko bisag ako pwede gyud ko ma impierno kaayo kun ako dili muluntad ingon si San Pablo ingon siya ako maning kamot ko sa pagdaog sa lumba kay hadlo ko nga basig kamo nga daghan kayong gidala nako sa Ginoo ako mismo ma disqualify na sa so, sinulat ni San Pablo, ako mismo ma-disqualify. So, hikalimta niya. Pero, ay kabalaka mga ikson. Dili unfair ang Ginoo. Sa panahon nga ikaw mangumpisal, o ikaw na ipasaylo, o mapasaylo ikaw sa Ginoo, tanani mong ibuhat ng mga maayo, gikan sa una, mabalik to. Okay? Dili unfair. Dili nga kakinala musugod sa uno. Pero, kay mo yung kagasalig ka sa imong binuhatan, nya namatay yung ka nga gahi kagulo wa kini mo biyahe imong kabit hikalimtan sa Ginoo di lang kabit namatay ka nga gidumtan kini mo imong mother-in-law wa kini mo pasaylo wa di na ko pasaylo to ang anuman gihiwian kog nawong di kini mo pasaylo di yung kakasulod sa langit hikalimtan. So kung sa'yo may tabo ang sa katawang maghimog mortal sin, he will lost heaven forever. Eternal separation. Diha sa imong kamatayon, sa pagkamatay ni mo, unsay estado ni mo, mauna na hantod sa hantod. Pareho sa itong taong kawatan, dito sa cross.
maka sasala, kriminal. Grabe to, kriminal to tawana. Pero diha sa wa pa siya mamatay sa nangayos yung pasahilo, gidawat siya sa Ginoo. In the state of grace, yeah, di ba? Unsay estado niya katong pagkamatay niya, mauna ang madala hantod sa hantod. Imagine, no? So, bisag unsa nimo kabuotan tibok kinabuhi, pagkamatay nimo naka sa estado sa mortal sin, mauna ang madala hantod sa hantod. Murag kuan ngani kanang murag i-freeze ka, manang namatay ka nga gagunit og kinawat, picture na nga hantod sa hantod mo na na. No? Death freezes the soul forever in the state in which death finds it. Murag kang i-freeze og kalit ba? So, og walay oportunidad, mga igsoon, sa pag-usab sa imong estado paghuman sa kamatayan. Ang panahon nato, mga igsoon, ang purpose, ang tumong nining kinabuhi para sa paghatag sa atong pagtuman, pagpakita sa atong gugma, pagpatubo sa atong pundasyon sa gugma sa Dios, nining kinabuhi ang panahon sa pagsukod sa gugma sa Dios, kining kinabuhi ang pikas, wala na. Pahimusla na ito. So, pagtabok, paglabang nimo sa kamatayon, pingin sa kamatayon, kinabuhi, kamatayon, wala na. Nihunong na ang imong chance. So, with heaven lost, one, kay hindi na makamakaantos langin. Unsa maasa makapadong? Duha ra gyud. Either left or right. Kung wala, di ka pwede sa langit, siyempre, impyerno, yun ka. So, kato mga muantong langit, may kaunsa din ang purgatorio. Lahit na po na ka-topic. Kung langit ka, muhapit sa kas purgatorio. Talagsa lang ng mga mudritsug langit. Kito mga grabe na gito ka mga balaan. Sobra ka balaan. No? Pero kita, ng mga wachinango, kasagana na to, hapit kita purgatorio. So, sa panahon sa paghimo na itong sala, makita na ito, ay sala, kasagaran sala, anong buhat mo itong sala? Lami, shabo, lami, pangawat, o chismis, lami yun, di ba? Lami yun, chismis, lami yun, panimalos, lami yun, pangawat, lami yun, patay, lami yun, mutanaw bold, lami yun, unsabariya. Lami. Pero sa kun mutabok na kuno ta sa pikas kinabuhi, diha na kuno makita ang realidad sa sala, unsa kagilaad ang sala. Og diha na ta magbasol. No? Og diha kung naana sa kuno ang usa ka kalag sa impierno, diha na mura kuno siya irumbuang nga magkagot ang ipon sa pagpangita sa Ginoo. Kay ngano, gihimo di ay kita nga ang makapalipay nato ang Ginoo. Gihimo kita nga makapalipay Ginoo. Now, ang usa ka kalagato sa impierno, diha niya mahimasmasan nga forever na di ay di na gid niya makita ang iyang kalipay. Diha niya masabtan. Karon di pa kay ta kasabot sa Bible nasulti katubang kita sa atong reflection nga di kay klaro, pero sa pikas kinabuhi maklaro na gid ang tanan. Unsa kang ilan ang sala, unsa ka kanindot ang Ginoo. So diha, og diha ma-realize niya nga he is in hell forever. Okay. May wanta ang Ginoo ni tagbong sa tao sa impyerno. No, correction. Official ang pagpulunan ng simbahan, ang Ginoo dili mo tagbong og tao sa impyerno. Ang tao ang nipili. Sa paghimo nimo sa sala, kada sala, nananay pakapin nga silot. Okay? Gusto ka nini nga sala, nap na siya partner nga silot. Dili na kakinanglan itagbong sa Ginoo. Muragod na siya, ukwan. Kini nga sala, na ang yawa niya. Gagunit ka sa Ginoo. Gusto ka ni nga sala dong, buhi ang Ginoo para magunita ni mo ni. Mariana ba?
di na ka kinanglan nga itagbong sa Ginoo, ikaw na nagtagbong sa imong gugulingon. Kay nibuhi man ka. Para makuha ni mo ning salaa, mubuhi ka sa Ginoo. Okay? Muna siyang mortal sin. Ikaw ang nag-decide. So, kita, tanan nato ang pagkatao, gikan tanan sa Ginoo. Utang nato ang tanan sa Ginoo. So, required ka kita, dapat, para sa Ginoo. No? Huwag ang atong pagsupak sa iyang kabubuton, usa kadako nga sala. Pero magdepende kung unsa kadako nga pagsupak. Do not steal. No? The government hates competition. Okay. So, atong pasabton mga igsoon nga, ang paghimo og sala, dili lang kay ang pagbuhat. Okay? Ang dili pagbuhat sa angay buhaton, gitawag nga sin of omission. Everybody say, sin of omission. Okay. Muna, ang ginasulti na to na sa misa, di ba? Akong sala, akong, ang sa akong huna-huna, pulong, no? Buhat, o wala pagbuhat sa angay buhaton. So, upat kapaagi kita makasala. So, di makasala po di ay ta sa dili pagbuhat sa angay buhaton. For example, ang pagpangawat, sala. Ang dili pagbayad sa atong utang, sala. Daghang wala kabalo na. Ang dili pagbayad og utang, sala. Ha? Na binagtuyoon nimo. Pero kung pubrigid ka o di kakabayad, na excuse na. Kasabot ang Ginoo ka nang di kakabayad. Pero kanang tuyoon, gini mo, ay, nalimot, salamat. Sala na. Depende, mortal kung dako kayo, kung gamay ra, binyal. Huh? Okay. Sala ang pagtrabaho sa Domingo. Kanang excuse mo din ang mga sika driver, katong mga kinanglan gid mo trabaho kay walay kaonon kundi ka. Pero katong mga negosyante, katong mga office worker mo trabaho Domingo gid dili man, di ba? Sala. Pero sala pod ang dili pagsimba, wala pagbuhat sa angay buhaton, di ba? Okay. Storya na magitang sala. Paano matawag ang usa ka butang sala? Ang uban mo ingon, ah, kay sulti ni Father. Ah, sulti sa Bible. Ah, sulti, kay sulti sa simbahan. Sala na. No. Ang sala, matawag nga sala, kung kini dili subay sa kabubuton sa Dios. No? So, muna ka ni nga, dili na nagpasabot nga kay gisulti ni Father sala. O dili sala. Basta subay, dili subay sa kabubuton sa Dios, sala. Bisan pag naipare mo sulti nga masturbation, dili sala. Naay pare naghumili gani di aslasal mga kuan pa di lang ko konsulti di lang ko magtell mga audience niya mga estudyante ang premarital sex dili sala basta dili lang mamabdos gen so bisan pag sulti na nila bisan pag naay mo abot ka obispo mo yon nga dili sala ang mga ning bagay kun kini dili subay sa kabubuton sa Dios di kina mausab di kina subay sa kabubuton sa Dios sala kina no? Okay, parang, of course, basihan na to ang Bible, pero ang Bible lang subay po na sa kabubuton sa Dios. Amen? So, para sa ang usa kasala mahimong mortal sin, dapat tulo ka ingredients ang necessary. Usa lang ni ana mawala, dili na siya mortal sin. First, it should be serious. Ha? Serious. Dili na yung nga nagbuhat ka sa sala, serious kay ka. Dili. Seryoso nga bagay. Okay? Patay, panapaw, daghan pa, lahi na nga topic. Okay? Seryoso. Seryosong kadaot sa isig katao o seryosong paglapas sa balaod sa Dios. For example, ang sulti ka o mga white lie, mga childless lying, mga ginagmay, dili na mortal sin. No? Venial sin na. Pero kung mo imbinto na kag-istorya o nadaot ang reputation
reputasyon sa usa ka tawo tungod sa imong pag-imbento og istorya. No? Mortal sina. Ako, wadai ko kabalo gahapon istoryahan niya ba? Mura ni ako example. Istoryahan niya misa akong nurse sa Iligan. Dito naman siya na-assign. Migo kay me. Wa ko kabalo ang daot tay kay akong reputasyon sa Manila, Cebu, Iligan, Cagayan. Ang tanaw gid sa ako mga ako dre tininoot og trabaho. Daghan pang malibre barato kay ako singil sa akong operasyon. Pero ang tanaw din sa ako mga kaubang mga doktor sa ubang na, mga ubang lugar, kawatan ko. Kay nagdagan day ang storya nga ga-opera ko, check-up na ako, isulti na ako nga giopirahan nga wala giopirahan. So lapta na giday kay dito. Tapos mga akong nurse ang sulti, ako ging nandok ay nga dili na wao. Dili na witness gyud ko mga opera gyud mi ana, pero nga na guba ang ngalan diay no. Di ko balo. So example na. So katong magpalapta ato og lahi na po na topic, sin against the eighth commandment. Maguba ang reputation sa usa ka tawo, dako kay nga sala. Example, ang pagpangawat og piso, 5 pesos, binyal sin, pero ang pagpangawat og kuwanta ka balo, pila? Gatos, libo, kaya no? Or, imong sunugon na sa ka-building, sa kabalay. So, first, serious. Ikaduha, kabalo ka. Dapat kabalo ka. For example, official na pagtulunan nga dapat dili ka mo magpuasa ka Biyernes Santo o Ash Wednesday. O kada Biyernes sa Kuwaresma, di ka mo kaugkarne. Nga inosinti yun ka. Ang dili pagtuman ni ana, tuyoon yun ni mo, tuyoon o dili pagtuman, mortal sin na siya. Okay? Yung wagi ka kabalo, inosinti yun ka, kabalo ana, so di na siya mortal sin, binyal sin. Ang iyon nagag, yes! Dili day ko mutuon o maayo, kay kung mutuon o maayo, dagang ko mahibaw ang sala. So, one. Pero ang ibutang dere, kung ang rason nga dili ka kabalot, imong gituyo, nga wa ka ng tuon, nang tinapulan ka kay para gamay, kasala po ka. Huwag kay lusot, huwag kay daganan sa Diyos, no? Kadua, ay katulo, dapat, gawas nun kang may pili nini. Gawas nun. For example, aksidente, wa ni mo gituyo, na pag-atras ni mo, na salapay ni mo itong sa kataon, hagbong, hagdanan, patay, buha ko ulo. Mga hindi, nasala. Nagdamgo ka, bisag unsa kang ilad sa imong damgo, basta damgo, di na siya sala. Okay? Because wala na ni mo gituyo. Okay, damgo ka na. Pero na yung sahi ka na mo, hapit mo, mata na ka, mata na ka, di na dito damgo, binuha ka na. Pero kung damgo, dili sala. Tapos, kung gipugos ka, isa ka tao, labayang bintana, labaya. Okay, dili ka, sumbagon na ka. Imong gilabay tungod sa kahadlok, na may pwedeng binyal sila na siya. No? Dili na siya. Pero lahi po ng balhin o Islam. Okay, kung dili ka mo balhin, patyon ka, lahi na po na. Kung mabalhin ka, imong giniga, imong gi limod ang imong pagtuo. Sala kina siya, bisag unsaon. Bisag pagpatyon ka. Ang mga santos mo naghihimo mga martir. Lahi po nang isugo ka sa mga bagay. Pero bahin na sa paglimod sa pagtuo, di na pwede. So, mauna may isuon ang tulo ka aspeto sa mortal sin. Next week, ang atong topic is what are the roots of sin? We will be talking about the 7 deadly sins. We'll be talking about material sin, formal sin, intention. Okay? So,